Babe, kita na sa akong bagong picture gi-post? Yes, babe. Gwapa kay ka. We, unsa mo ko na akong gi-upload, be? Kuan, Kani, di ba? Kaning black and white challenge. Awara, karon pa ginom kitanaw. Babe, daghan pa sa kong laing gibuhat, eh. Pero naka-like pa ka sa picture ni Malaya. Kay, wa mo gunay una ni gawa sa newsfeed. Wa mo ka naka-like sa akong picture? May rin kay kaslain, no? Manao, ako nag-like ko. Oh, kiningo naman ko. Hala, so unsa man yung may tabo? Mo time travel ko 10 minutes ago para akong i-like earlier? Sumaan mo. Di ka supportive na ko, eh. Babe, picture man in taon na, eh. Di man taon na mao-modify sa atong relasyon. Oh, pero it's the little things that matter, baya. Hinay-hinay mawa na sila, hinay-hinay na sa kamawad agana na ako. Babe, grabe ka, way kwenta sa atong gilalisan. Walay kwenta? So meaning, wala na day kwenta akong feelings para nimo if malain pa ko? Babe, nag-inoe na sad ka. Mura ginay mo pirmiingon kung malain ko, nga nag-inoe na sad ko. Pero para na ako no, sakit na kayo na. Grabe, tuod lang sa picture. I feel so unloved. Sige na, good. Sorry na. Sige na. Sorry na. Ano kung gilagi mo picture? Sorry gina nga tinodanay. Or napugos lang ka. Sorry lagi. Awas ko pa magay ka, oh. Hindi ka sincere, oy. Sorry, babe. Seriously. Sorry, babe. Ha? Ay na, sige, cry. Okay. Yeah, okay na ka. Imuram kayo ng gilike, oh. Wag yun mo gi-heart. Ginadyo ka ni mo lap, no? Egit! Shout out to Elizabeth Malan, Henshil Manalad, and Flor Perez. Comment, like me for a shout out on our next video. Hey guys, it's me, Dodong Dave.